Mga igsoon, sa ginaingo na nakita sa naghinapos nga mga adlaw sa atong liturhihanong tuig o karong Domingo magsugod na ang bag-ong tuig sa simbahan pinaagi sa kasaulugan sa Adbyento. Mao nga natural nga madungog nato ang mga gitawag nga eschatological readings nga diin naghisgot kini sa mga katapusan nga mga yugto ug adlaw sa pag-abot diha ni Kristo. O kining atong nadungog nga pagbasa karon nagapahinumdom kanato nga naa gayud ang hagit, naa gayud ang kamatuoran nga ang Kristohanong kinabuhi naa ang panlutos niini. The persecution. O gipahinumduman kita nga kabahin kini sa atong kinabuhi. Isip usa ka simbahan, niturok nilambo ang atong pagkasimbahanon o ang atong pagtuo sa simbahan, gikan gayud sa mga dugo sa mga martir. Dinhi sa Pilipinas, duha ka martir nato, nahiagom gayod sa malisod nga kinabuhi tungod sa ilang pagbarog sa pagtuo. Si San Lorenzo Ruiz nahiagom sa persecution o si San Pedro Calunsod nahiagom diha sa kamatayon tungod sa ilang pagtuo. Kini mga kaigsunan mga ehemplo lamang sa kamatuoran sa atong pagbasa karon nga naagayod di ay ang pagpanlutos sa atong pagtuong Kristohanon. Apan ang kanindot niining maong pagbasa karon, wala lang naghatag kanato og ideya og pagpangandam nga naay panlutos kung mahitungod sa atong pagtuo, kundi naghatag kanato og pagsalig nga taliwala sa paglutos kining maong mga higayuna ang Ginoo dili mubuwag kanato. Siya mismo mao ang model sa paglutos diha sa iyang kamatayon sa krus, sa iyang pag-anto sa krus. Apan wa maingon siya nga ako nag-anto sa krus, humana akong pag-antos, kamo na pod. Dili. Siya makig-uban sa atong mga pag-antos usab sa mga pagpanlutos nga maagian tungod sa atong pagtuo. Siguro diri sa Pilipinas, daw muraog mingon ta nga di man siguro persecuted ang Christians, Father. Kay nganuman dominante man kita sa kadaghan sa katawhan nga naay pagtuong Kristohanon. Apan kung atong lantawon mga igsuon, dili kita halayo niini. Remember, unsay nahitabo sa bombing sa simbahan sa Sulu. Remember, unsay nahitabo sa simbahan sa Marawi. Remember, unsay nahitabo sa simbahan sa Davao. Niadtong usa ka dugay na nga tuig nga pagsaulog sa usa ka misa sa Domingo nga naa ang bombing. Are these not persecution of faith? Naa sa atong taliwala mga igsuon. Dili halayo kini kanato. Tinuod naa sa Nigeria, naa sa Africa nga grabe gayud ang panlutos. Makita o madungog nato nga naay mga Kristohanon sa Middle East nga gipangputlan og ulo tungod sa violation nila sa pagpadayag sa ilang pagtuo. And the list continues. Naa kadaghanan. Apan kita nga naa sa safe side sa atong simbahan, ato ba silang gipanghinumduman sa atong pag-ampo? Ato bang naghalad ba tag pag-ampo para kanila? Kasagaran natong iampo ang atong panginahanglan. Kasagaran natong iampo ang atong mga igsuong nangamatay. Kasagaran natong pag-ampo
ang mga pagpasalamat sa Dios kini dili mali. Apan mga kaigsunan nining Red Wednesday gipahinumduman kita makighiusa sa atong mga persecuted brothers and sisters. Pinaagi una sa pagampo, ikaduha pinaagi sa sa mga buhat nato sa pagtuo. Mao kini unta ang makahatag og kadasig. Mingon kita nga kanindot no kay diha sa persecution kung kita imbestigahon na tungod sa atong pagtuo, di ko mahadlok kay ang Espiritu Santo moabot kanako. Unsay akong isulti, ang Ginoo nay bahala niini. Nga taliwala sa akong pag-anto sa kamatayon, di gyud ay ko mahadlok. Nganuman kay naa gayud ang pakiguban sa Ginoo diha kanako, pinaagi gayud sa paghatag kanako og kusog. How will God give those persecuted Christians the strength if we do not remember them? Di ba maumana ang kanindot mga igsoon? No? Maning kamot ka sa pag-eskwela nga matinud-anon, bisan lisod, bisan nagkapait na ka sa imong pag-eskwela sa una. Nga naman, nahinumdum ka nga sus si nanay, sus si tatay, naghago gayon nining akong pag-eskwela. Mo nang bisan og naanas kalisdanan, hala, maning kamot yun. We are inspired by the sacrifices of our parents when we were studying in school. Maupod ka na sa atong Kristohanong kinabuhi. Ang atong mga pag-antos, ang atong mga pag-ampo, ang atong paghatag o pagtagad kanila, mao ang pamaagi nga ang Espiritu Santo mudasig kanila nga taliwala sa ilang pag-ampo, hindi sila taliwala sa ilang pag-antos, hindi sila nag-iisa. Ug mao na nga naatay mingon nga this Red Wednesday, let us break the silence of apathy regarding the suffering of our persecuted Christians. Mao kana nga usa kini kanindot nga adlaw mga igsuon. Ug timing kaayo nga mingon kita nga dili kini siya unnatural, no? Dili kini siya hamuwag sa kinabuhing Kristo. Naagyod ang persecution. Dawato nato na. Pero naapod kitay pagpadayag nga taliwala sa maong mga persecution naa ang atong kahayusahan sa pagtuo uban kanila nga naa sa forefront of the persecution. Busa nining Wednesday, tama ra ba Father nga manimbata? Dili ra. Giawhag kita nga karong adlaw no, mag-ampo ug ampuon nato ang sorrowful mystery, no, alang sa mga persecuted Christians. Hinaot unta kanang dugang natong pag-ampo sa santos nga rosaryo himuon nato karong adlaw alang sa mga persecuted Christians. Kay nagapadayon, tan-awa lang ang simbahan sa Ukraine unsay nahitabo. Tan-awa ug i-google ang mga simbahan, ang mga pag-anto sa simbahan sa Africa. Tan-awa lang kung pila ang listahan sa mga Kristohanon nga napriso tungod sa ilang pagtuo. Daghan. Mao nga unta kita mag-ampo usab, no? So dili lang igo sa second collection. Dili lang igo sa atong santos nga misa nga mao gayoy tuburan og dako kaayo nga kadasig alang sa mga na nag-antos, mga persecuted nga atong mga kaubang mga Kristohanon. Apan ato pang ipadayon sa unahan pinaagi gayod sa atong makanunayong
paghiusa diha kanila. Pagampo sa rosaryo, ikaduha, ang atong mga sakripisyo karong adlaw, no? Ato usab nga ihalad sa pakigiusa ngadto kanila nga taliwala sa mga persecution, sila makanunayon nga makabarog sa ilang pagtuo alang sa kahimayaan sa Ginoo. Nindot nga sa katapusan, kining tanan, gipahinumduman kita sa Dios diya sa sa atong ebanghelyo, sa iyang pag-ingon, nga kining tanan kinahanglan kita magmalahutayon. Pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha maluwas kamo. Palihog